Siga na guys oh. Yung gabi yung tanan na guys no. Mga katambay. Nakita ora na dayo ko ano. Oras sana mo ang basketball court. Na siya shot clock. Thank you kayo no. Tara. Sa mga nagpaloyo ani, Konsehal Pipoy o sa uban pa mga opisyalis sa mga barangay. Thank you guys sa inyo ang project no. Di na kita maglalis sa mga player sa oras ani. Klaro nang gigayo. Pambati nang gigay ni. Managay guro yung mga ingon nga tikitikasan mi sa oras, di ba dol? Bati kayo, bati. Taning kan amo ni bantayan dire. Pabuta na mo ni og kan. Mahuman sila install. Ang pabuta og mutingog ba ni na gipanaog no. Ibalhin ni dito ay. Liyo tong kahoy. Papabulos. Wang. Guys. Guys, pasaka na pagbalik guys oh. Up. Terus tanaw dia pioks. Oh, straight ba? Kana straight no? Idol. Straight gino. Antara dai. Straight ra pioks. Straight ra dia. Gamay. Kana. Let's go. Kana og dia boy. Kana og dia. Kulba. Ha? Kulbaan na kana. Kulbaan man. Taas kayo? Taas kayo. Kulba gina yun. Murug ko na. Murug na ko na na. Ayun, duta na dulo. Bate ka dul, gandagan ka na dul. Ingil lang ka skili dul. No? Siga na guys oh. Siga na. Siga na. Siga na no. Cuy kayo, mga fireworks. Dutag siga dulu. Sunog lagi deh. Idol. Tugnaw dul. Dugay kami manguli. Amo dyan babuton dire mahuman. Di manguli din mahuman, di siga. Tapos lama na namin dire kami unang nakakita nga ni siga na siya. Di ba dul? No? Mati. Sige lang mati kay. Jadi? Kuan ng mga barangay dire, officials. Pipoy. Nasa masulti ni mga nanay timer atong basketball court. Good. Ha? Kumbati kayo no? Kita deh. Laro ka deh. Video. Klaro kayo. Hala ay. Kumbati kayo no? Hala. Kayo masulti ni mo kay boy. Good kay boy. Good. Ikaw sa masulti ni mo. Oh, kan. Okay kay Gino. Hindi na ka muluyag tanaw sa oras ba? Ini usang oras ron alas 20 on top. Okay boy. Oras alas 20 on top. Asotso dahil asotso. Brito, may mudag mata-mata sa oras oh. Ya uang tayo. Ayun ako para na karap man. Keras. Kamata na kay klaro kayo. Nigduha ba na. Gamitin ko an, pangkaupat nga mata kayo boy. Tara. Laro ha. Tangay. Ano guys, manas lagi install guys oh. Mututok gila. Mututok. Mutut. Oo, mubazir na no, mubazir. Baser na. Tutot dahil tutok. Uy, satlak. Ini ka ikaw man sa tayo mo lago siya buzzer kayo boy. No, kanang ikaw sa oras mubazir siya. Satlak pod. Chat lang mo buzzer pod largo. Bati kayo. Duta din ni. Salamat kay sa imong project kay boy ha. Wow. Ano na siya? Pang Kawan kay siya. international na ito. Sa Sabah, unsa ba? Pang basket gila siya. Pang liga gila siya, pang liga na gila siya. Indot siya kayo. Salamat din nilang kuya. Shout out nilang kuya. Sa mga nag-install ani. Nasa kuya eh. Na? Uy. Pugnong ka na. Ayun mo kayo ba eh? Masiga naman. Nya. Gabi na po. Pog namin. Bye-bye. Ugma. Testingan ugma. Aw. Out man. Na may generator pa ondara na.
Tunod na lang. Sunod na lang, sunod liga na lang kayo boy. Painig dua. Oo. Aray kayo boy. Nga nag-score ni dua eh. Rewards. Pwede din na? Pwede. Aw, pwede ra. Testing man. Oo, no? Aw, sakto ugma kay basin mo dayon doon sunap. No? Aray kayo boy. Tunod lagi pa ni. Gabi man sunap. Aw. Aray me. Ha, bye-bye. Ya betang po nagkuan na no. Tanan shot clock. Aray pod bigas. Aray na me ay. Bye-bye. Ya. Ada NBA deh. Oh, press NBA. Kenapa kau tiba nggak? Alin na mi guys. Go home na mi kay gabi na kayo.